Sige bro. Butan na bro. Kuan kining ngutana ko. Kini bang termino nga kaneng kuan ba term Trinity ba? Ay, kala gwapo na. Sige. Oh, nagtuo ba mo anang term nga Trinity kadawat pagyapon mo ana no? Ang original gina na yun po sa inyo gina. Gidawat na naman na bro. Ay lagi wa man sa ato pa di ay ang original jud ng Trinity is Katoliko jud. ato na isulti nga gigikan sa inyo ha kay ngano kamo maginaon na sumala sa inyo ang history kamo may naon na. So dawat pa na bro. So, kanang Trinity nga inyong gituhan gikan sa Katoliko. Wala tay problema na bro. Sige, wala tay problema na bro. Then kanang giingon ninyo nga ang Katoliko mga yawanon nagadapog doktrina gikas yawanon. Kaya ito klaro bro, kung saan ang katalasin ng Katoliko bro, kay ang Katoliko universal man na siya. So specific daw. Kanang Trinity ba ingon kang amo gikan God. So Roman Catholic, di ba? Specific gani. Specific diba, ba specific. Lagi ang kinsa man na nga Katoliko nga ingon nimo nga di agagikan ang Trinity, Roman Catholic Church na o dili? Okay. Kung may kag-Roman Catholic, pwede mag-consider na to na siya o mga Romano nga kanang gitawag katawhan. Pero may kag Roman Catholic Church, inyo yun na. Una ang excited yan. Trinity, kinsa man yung simbahan na unang nagdoktrina ng Trinity? Roman Catholic Church. So gikan na sa Roman Catholic Church ang inyong Trinity. So nganong gi-adapt man na ninyo nga gikan din na sa Romano Katoliko? I-adapt na mo na bro tungod kay naman di ang kamatuoran kanang gitawag og Trinity. Pero aside pa na ang uban wala namin nag-adapt ana. So sa ato pa kanang inyong pasangil nga ang Roman Catholic Church mga yawanon nangadap og doktrina gikas yawanon. Imo man general bro. No. Ingon ka nga Roman Catholic Church mga kulto. Kulto ang Roman Catholic Church. Pero karon na nangadap og doktrina gikas kulto. So na conclusion pangutana. Pangutana na nangadap pa og doktrina gikas kulto. Ingnan ta lang bro nga ang kulto nga doktrina among gi-adapt ang uban dili tanan. Tama. Tiwas sa istorya. Dili tanan. Ano man kay nagtuo mong gugubro nga na magyapay maayo nga makuha sa inyong pagtulunan or dili tanan. So kani bro kanang tawag aning ang term Trinity kay gikan din sa Romano Katoliko. So buti pasabot nga kung walay Romano Katoliko wala jud mo kabalo sa Trinity. Dili pud na pwede may nana nga pangununa bro tungod kay ang Biblia manggod sumala sa nakasulat sa Biblia kini mabutyag man siya. Dili pwede ingon nga diha taman ang among pagtulunan dili mabutyag man. Okay. Bro, nganong nangadap man mo og doktrina ang iyas Katoliko nga di man mo Romano Katoliko? Usbo na ko ang tubag bro. Ay, unsa man? Isa bro na man. Sa kanila na kuan. Isa. Na-up na noon gihap. Isa no, usbo na kuan ako. Next na ko. Sige bro, akong tuko sa bro. Nawala man. Lagi, sorry kayo ako naman. Kaning Gusto ito pukutana kayo nimo nga nag-adapt mi. Nganong nangadap man mo og doktrina sa Roman Catholic Church nga di man mo Roman Catholic Church? Okay. Usman ako ang tubag pod bro. Ako nagitubag kay na. Nag-adapt mi tungod kay kana siya kamatuoran. Pero dili lagi tanan nga kamatuoran na sa inyo ha. Ngano man ang uban wala man gud mabasa bro sa Biblia. Ana bro ako tubag. So bro, kung walay Roman Catholic Church bro, wala mo'y Trinity ma-adapt. Dili pod. Usman ako lang usbon gyapon. How comes nga nakabalo mong Trinity kung walay Roman Catholic Church nga ang inyong Trinity gikan sa Roman Catholic Church? Okay. Ang kanang gitawag og Trinity bro, gawas mangguna sa sulod mangguna sa Biblia. Ang among pagtulunan manggod na among sa sulod sa Biblia. So ayaw pagunahon na tungod kay na ang Roman na ang Trinity. No, mali na siya. Ngano man ang among pagtulunan naa sa Biblia. Okay, unang tubag bro.
Okay, ang inyong pagtulunan na as Biblia, kanang Trinity kay pagtulunan ba na ninyo o pagtulunan sa Roman Catholic Church? Pagtulunan gina sa Ginoo nga No, no, nakuha no. sa Roman Catholic ay sa tubag ko. Ang Trinity, ang gikan kun matud nimo gikan ang Trinity inyong giadapt sa Roman Catholic Church. Ingon na pud nimo karon nga ang inyong pagtulunan gikan sa kanang Biblia, gikan sa Ginoo. Hmm. Ang Trinity bro, kay gikan man sa Roman Catholic Church. Sumuuyan po ka nga naa jud mo doktrina nga gikan sa Roman Catholic Church. Ako klaro ha, ako giingon gay na ang original gyud nga nagsudo, ako giingon gina sa sugod pa lang gid kung imo nang i-review. Ang sugod yun, ang nagsugod yun aning Trinity, ang Roman Catholic. Wala ko lang ingong nagigikan yun nga sa inyo ha, dili. Mogit ang nagsugod ining gitawag Trinity. Unya, ang mga Seventh-day Adventist, gibasa nila sa Biblia kung tinuod. Tinuod man. So, muna, gi-adapt na mo. Ayaw, i-claim na kamor gila kabaluan na. Mali na Kung siya. kay adapt man ninyo gikan sa Roman Catholic Church, so pasabot ana, pinaagi sa Roman Catholic Church, nakabaton mog Trinity, yes or no? No. No. Paunsa man ninyo nakabaton mog Trinity, guwa mo nang adapt. Okay. Sumala, ibalik na mo daw pagtubag. Sumala sa Biblia lagi nga ang mga kalaganing gitawag nga mga natago mabutyag. Ibig sabihin, bisan pa walay Trinity ang Roman Catholic, ang Seventh-day Adventist. Bro, murag Sige. ingon ani nga kung wa ka mangadapt og bata, wa jud kay anak. Ani ha? Nangadap mo bata, na mo nang namoy anak-anak. Sa ato pa kay kanang inyong Trinity, inadapt ra man din yung nagikas Katoliko, di gud kami originality ana ang Katoliko gyud tama mali. Mali. Mali yun siya. Ano man. Ang gitawag og doktrina or pagtulunan, wala na nagbase sa kanang gitawag kung asa gikuha. Ha? Kung dili, gikuha nagbase kung unsa gid ang tudlo sa Ginoo. Kanang gitawag o kanang Trinity, bro, nasakto mo. Kay nakita niyo sa Biblia. Karon kay nakita po naman sa Biblia nga sakto man, i-adapt na mo. Pero kanang ribulto, bro, ako lay consider gamay ba? Ay sa Kanang ribulto. Ay sa kamba ka na ribulto kay dito sa Trinity. No? Ali kadali lang. Ako lang ikon ba. Ako lang kanang tawag itimbang ba sa kadali lang ako itimbang. Minawa sa kadali. Paminawa sa layo kadali lagi. Para nang ribulto manggod, dili man mabasa sa Biblia mo na wala na mo nag-adapt. Kay kung gitudo pala ni Kristo, amo na siyang sundon. Doktrina na gyapon siya. Sino? Sa ato pa dai bro, ang pag dili mabasa sa Biblia dili adapt. Tinuod. Kung dili mabasa sa Biblia, dili gito i-adapt. Sakyan na to. Ngano gi-adapt man ninyo si Ellen Goldwhite nga di man na mabasa sa Biblia? Okay, salamat. Ang among wala man miningon nga, unsa na klase nga pag-adapt kang Ellen G. White? Sige daw, ingon ka nga, pag dili gani mabasa sa Biblia, di gid na mo adapt na. Karon kay ang ribulto, amang kuno mabasa sa Biblia mo nang wag mo mo adapt. Si Ellen Goldwhite kanang yang ribulto nga ulo ba nga murag lami kay munggusan og Namay ribulto si Ellen Goldwhite na ulo, di ba? Ngano gi-adapt mo ninyo? Siyawan niyo, bro. Okay, sige bro, tubagon ko na bro. Una sa tanan, si Ellen G. White, dili na siya gitawag. Wala mi nagpuag base nga din mo na mo simbahon. So sama sa inyong pangunahuna. Kadali lang, patubag lang sa ko kadali. Sumala sa inyong pangunahuna, ang kanang mga ribulto, mga simbolo lang na siya tungod kay naamoy akibali. Murag hindi mo kibali ba? Inyong mga remembrance kibo sila ha. Oo. Inaanga gyapon ang mong mindset ana kung naama na siya nga mga ribulto pero dala to ang baksa kuan bro ribulto kay naram tag Trinity. Ang kay dili nimo i-adapt kay wala sa Biblia. Unsay sitas mabasa bro nga kanang term Trinity sa Biblia? Trinity. Sa gusto nimo bro kanang litra po litra nga Trinity or pamatunan nga adunay litrang mabasa nga Trinity sa Biblia kay para tuuhan na to nga Trinity na. Dili man kailangan bro nga atong ipangitawon sa litra po litra nga Trinity bro. Kay sumala mo gud sa tong mabasa sa Biblia kailangan ipasabot. Ang word na pagpasabot dili gyud na siya litra po litra. Sa Mateo 25. Sigurado jud ka nga walay mabasa sa Biblia nga Trinity? Kanang word nga litra po litra, wala ko kabasa na bro. Wala ko kabasa na bro. Ikaw, kung nakinabasa, tabangin ko. Mo, naibabasa, wala? Wala ko kabasa na, bro. Ikaw, kay dugay-dugay nang nagbasa, tuloy ko, bro. Ang akong libuan diya, bro, sa Biblia, bro, kanang gitawag diya sa Mateo 24:15, pasabta sila.
Oh, ana lang mo na po nituan, bro. Kinsa pasabton nga ibe pasabta ko no me. Kanang term Trinity kinsay nagmugnaan ng term Trinity. Kasi nagmugna. O pasabta me. Be, kanang term Trinity kinsa may naghatag nga kana sa Trinity na o kanang naa sa San Mateo 28:19 nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang Okay. mo yung Kristo ng Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ang akong Opo. pangutana, nganong gitawag nag Trinity, kinsa jud gangalan na nga Trinity na, pasabta me. Okay, kanang word nga Trinity lagi, bro. Sumala sa akong gisulti na igo ra mong tanang mo pasabot. Ibig Lagi. sabihin, existed lang na siya nga naa gitawag og Trinity. Pero kung Kinsa muto, lagi gangalan? Kinsa gangalan nag Trinity nga kana Trinity jud na. aga na murag simi wala jud toy idea ana, pero kung Simi- sa Biblia ta, ang ako lang bro, sa Biblia ta, kung sa Biblia ta mo ta og base, wala gina nagikan kang Jesus Christ. Ako klaro ha? Wala nang nagikan kang Jesus Christ. Alagi, Asa na si nagigikan. sa Holy Spirit yun na siya nagikan. Holy Kay mo na Spirit. kang Jesus Christ. Oh. Alagi, Holy Spirit. Sa to pang Holy Spirit mo naghatag og term nga kana Trinity jud na. Yes. Mo na nagsaysay. Yun to paglitong sa Holy Spirit na. Subala sa pagpasabot, doon sa niya pamigo. Ipasabot ra mo gud. Subala ra wala sa pagpasabot, bro. Kinsa naglitok ka na nga Trinity na. Me. Atong basahon, bro. Nata sa Okay. tawag ko. Sa ato sa isa to Bible diri Abi, Diri. basahan. Di, wa mo ko pangutanag na apay mabasa sa Biblia nga Trinity. Sige. Kung maingon kag mangutana ka na kog naba naa sa Revelation chapter 7 verse 10 nga naa diha mabasa Amplified Bible term Trinity. Okay, bawon na ka gitudloan ka sa Katoliko nangadap ka unya pa jud ka kabalo. Wala man tay problema na, bro. Yung ano? Wala man tay Bible nga sama sa imong Bible nga na translation ana. Bro, okay, kadalag Bible okay nakuspaya ka, may Bible ako ano. Si awa gid sa amigo. Kadalag dire pero dumaan man yung pusil-pusil man akong bit-bit. Gawa ni mo gapoy. Sunod pa ko tanang ka po. Ang akong pangutana ba kinsa mo ginaghatag og term kana Trinity jud na. Sa man ato pa i-research na. Ato i-research na kabalo ta. Unsa na siya plastic dili? Unsa na imong gidala nimo plastic na dili? Plastic na daw. Oh, dulaan ba? Dulaan oh. Sure boy. Para magasino. Unsa di ka? Yo, plastic gyapon istoryahi. Naunsa man kang di man ka mutuan. Dulaan mo nagipalit og maranaw. Mao. Sino pangutan line bro? Pangutan line bro. Ay lang tanang ribulto kay maipit man mo na ribulto god. Di ko ra man kang niamba ka ng ribulto ganina. Ako ra nang giulagway ba nga kung unsay masulat sa Biblia, mao gyud na ang among giadapt, gitudlo, kay mo nang kamaturan. Pero kanang ribulto man god, ako lang nadalikitan ba kay wala man gula sa Biblia. Sige bro. Okay. So, laing pangutana bro, direta sa kanang gitawag na to kay magisgot panguta ganina og kanang kaning gitawag og rosaryo. Muntay mong giingon ganina nga rosaryo, di ba? So mga mong magpalagikan bro. Monghi. Daingon ka nga katong inche kuno nga upaw-upaw gisuhid pod sa mga monghi upaw-upaw. Mo na siya mo. Karon bro, kay si Pastor Norberto Pamisa bro, nga pastor sa Seventh Adventist bro, kay upaw man gito bro, nuhid po to sa inche. Ang karaon gid siya po ba. Bro, basta ang original ginana niya bro, sa kung napakibalo, mga monghi gina sila, mga upaw ginang ulo na. Ambot kung anong upaw man ang mga monghi. Ilapot siguro ng tradisyon. Yes, bro, kay balo ba ka bro kung kano sa nagsugod ning kaning rosaryo? Nakabalo ko ana bro, kung ako na i-research. Umukoy ko ana god, wala ko i-research ana na. Diin man nagsugod ng rosaryo bro. Kay once gani nga mo mention taog ka ng term rosaryo, kung mopasabot nag unsa ning rosaryo, dili man ang ngayan dili man mahulog manggug awing bro nga ni-explain ka nga about sa panglawas nga di ka doktor. Unya ang doktor pa explain nimo kung say daot sa imong sakyanan.
nabali na. So ang mo explain anang rosaryo ang Katoliko kay kami may kasugod ana. Nya ikaw mag-explain kay di ka Katoliko, mahulog ta nang nangadap gyapon ka. Wala mo muna explain ang rosaryo nimo bro. Inyo mo kuda putulunan dili ko angay mag-explain na nga ang rosaryo na uban 50 ka mo kay matod nimo 50 ka amahan namo kuno ang rosaryo. Di abi ko. Kay imo pinag-ingon nga 50 ka amahan namo ning rosaryo unsa ka tinuod na? Tinuod yun na siya. Kay nakoy nabasa diri ako. Nakoy nabasa diri ah. No. Nakasulay na ba ka mag-rosaryo ka wa? Nakakita pa ko, wala ko kasulay. Wa ka nakasulay pero nakakita ka. Oo. Giyon sa pagrosaryo sa inyo mga katabang sa simbahan. Giyon sa mag-rosaryo daw eh, sampule kuno ko. Kanang may mga lingin sa rosaryo. Kasi mo nakita giyon sa pagrosaryo. Gigo. Oo. Nagluhod na sila niya. Kanang mga lingin-lingin nga naa sa rosaryo, taga-amahan na mo, taga-istorya nila ng amahan na mo, o kanang gitawa ko, maghimaya ka Maria, o... Dili. Dili bro, mali na bro. Dili to rosaryo yung nadunggan. Unsa din na di ay? Unsa din na di ay? Kanang gila nila bro, kay para... Dili, sakto nang imuha bro, nga 50 ka buok, pero ang amahan na mo, dili na 50 ka buok. Ang magimaya ka Maria ug Santa Maria mura ginay 50 ka buok kanang iniguman sa pulo nabitaw na isang laktaw na lingin isang dako-dako mo na diya ka magkuan og sugod kay amahan namo mo na siya dili kay tag 50 ka amahan namo madahan o gani no lagi mo lisod lagi kayo bro og doktor ka o di ka doktor bro nya pataka-takar kag explain nga mo ni imong sakit mura hapog mahimo kag awing o gani no, nag-ingon ko nga kanang tawo ko kanang rosaryo kanang mga lingin pulo ka man mo mag-rosaryo lang sa ta siguro ani bro kay makibalo gitag pulo baka man mo o dili unsa man sugot ka. Unsa man sugot ka? Bitaw ka po. Ako para sa ida ko. Ani. Pangutana ko nimo. Musugot ba ka nga mag-rosaryo ta karon? Or may baw nimo nga bulo baka man mo dili yes or no? No. Ngano magrosaryo man kay noon nga. Ngato pa lang diri sa pagpangutana raman wala ko di man panahon ni sa imo magrosaryo. Kay siguro ang kanang rosaryo murag dili privacy man siguro na sa inyo siguro. Dili bro, kay pwede na mo nabuhaton in public bro. Ang lahi pud tong gitawag na mog privacy nga prayer nga kanang ikaw ra gyud ampo. Pero kanang maingon ka nga rosaryo, pwede naman nabuhaton in public. Dagan mga Katoliko nga rosaryo in public. Isa may ingon sa imo ana, bro. Ha? Isa may ingon sa imo ana nga pwede ka magrosaryo in public. Uy, dagan man. Doktrina na aw para kanang awhag na sa Katoliko nga magrosaryo ta pwede in public. Di ba man mingon ang Katoliko nga. Bro, ha? Bro ko. Pangutangan ko si Mau ba kinsay nag-ingon sa imo nga pwede magrosaryo sa public? Ang simbahan. Kinsa kinsa? Dili simbahan. Ang simbahan gani. Pag may kag simbahan, diya pinagis sa Santo Papa. Dili, gusto ko nga maka-specific yung kag tao. Kaya simpre, kung simbahan magod, daghan kay na sila. Oh, si Pop Jan Paul Disikan. Okay. Okay na ka. Sige. Palayon. Oh, sige, nani ba? So, di man ka musugot nga magrosaryo ta. Ura gaduda na jud ko nimo aning anak jud kagyawa. Ato iklaro na imong rosaryo nimo bro. Unsa magay purpose ng rosaryo nimo bro kanang imong pag-ampo niyo? Pag-iway sa dautan o pagpaduol sa unsa man gyud? Pagpaduol sa good unsa man? Explain daw na bro. Ako'y mo explain na una. Kung moingon tag Santos nga rosaryo, doon na tay 15 ka buok mga saan nga madawat diya gikan ni Mama Miri. Dili na ko na ito gano unsay 15, ikaw na lang research ana. Kunya doon na sa 7 ka buok benefits anang madawat nimo makuha nimo kung magrosaryo ka. Di sa na ko na ito gani mo kung saning 7. Kay gusto ka na magtopic lang ta og maana mag-live ko siguro. Pero kaning magrosaryo ta, una diha na to gisubli na to ang misteryo mga kaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, para masuod ta sa Ginoo. Okay ka nang magrosaryo ta, minsan magitag Kristo diha, minsan magita sa tawagan ning ni ang mahal nga birhen.
Mao na kay dako kay pagtahod sa mahal nga birhen kamo may pagtahod god no. Gaya mo siguro lugos kay magtahod sa inyong iling gold white sa mo tas ginikanan Kristo. So mo nang magrosaryo me. So diha sa mong pagrosaryo mo nang maduol gyud mis Ginoo tinuod ug daghan may mga grasyang manawat diha particularly na ang mga kanang gitawag na tong mga gipangayo na to personal. Kanya mingon pud ta nga kanang abog sa yawa of course kay di og ikaw yawa di ka kamudagan na siya kag sampit magimaya ka Maria puno kas grasya supa kay yawa na bay amahan namo nas mga langit supa kay yawa na bay manang galibog bitaw ko gadudan jud ko nimo ani ba kay di ka magrosaryo marag disgrasya. Buang balik. Okay na ka? Mangutana ko sa imo paluap kira. Adi, no sa maning ako'y bisita ako namin mo entertain na siya yung programa dapat ako'y mangutana nimo. Adili kay nag-explain man ka about sa inyong rosaryo. Ako lang ipaklaro ang imong gi-explain kung unsa ba tinuod ba na dili. Okay ra man siguro isa lang ang putana. Unsa man nang isa. Kana inyong rosaryo ninyo ba kinsa may tudloan na mabasa ba na sa Biblia? Ang kung moingon kag letra por letra ang term rosarium na sa Latin mabasa na sa Latin nga Biblia sa Sirach nana sa libro ni Sirach 58 o kuan man siguro to 5:58 basta kay din ako matiman-an ng mga sitas anak ito dito sa akong Latin nga Biblia nya moingon ka nga ang essence ang sulod nagis Biblia ama namo kibaw ka nanas Biblia oy magimaya ka Maria, Hail Mary, kadaw kang nanas Biblia. Uy, kanang mga, for example, mayon ko, dago ni, the first, unsa man taron kanang Miyerkules. Oh, ang atong kuan is tawag aning ni ang glorious mystery taron. The first glorious mystery, mysterious si Maya, mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Namas Biblia. Ikaduhang misteryo si Maya, mao ang pagkayab ni Kristo dito sa langit. Namas Biblia. Ikatulong misteryo si Maya mao ang pagdawat sa Espiritu Santo ngadto Holy Spirit ba ngadto sa mga apostol o the descent of the Holy Spirit upon the apostle naam nas Biblia unya ikaupat nga misteryo sa Himaya mao ang pagkayab ni Santa Maria dito sa langit naam nas Biblia nga si Santa Maria nalangit yun gawas kung di nyo tuhan. Onya kanang namas Biblia tanan bro mga ang sulod anang rosaryo. Isa ba? Kanang gingon niyo ba nga na kanang si Maria ni kayab sa langit. Nabali mabasa sa Biblia na diha napunta muungot aning trabaho aron. Di ako lagi klaro ba ang imong kabalo ka bro kung wa lang to na delete tong video nako sa Pikas account nako. Mao dyan ay topic na mo ni Jarman niya bro murag 2 ka oras ming 3 ka oras siguro ming bangi ana bro kung nalangit pagid si Santa Maria wala isod siya sa akong live nagyot basa pito yung pangugat ni Jarman niya nga kailam siguro kang Jarman niya no sa pangalan lang sa pangalan ka tabang na liman man dagway na sa badista ka na membro pong Trimidyang na anak Jinsan siguro ron kana sige pangilad-ilad og mga kalag sig panuroy-suroy ba bisag kuan kining 3 ka oras ginamong tabi anang duha sa akong live madin mo na ha 3 or 4 wa ko masayo kung naa pa lang tos isa ka account ako sa una tong wa pa to ma-restricted tong isa na ko ka account dito klaro kayo nga murag nagkabuang-buang gid taon siya tawag aning depensas iyahang katarungan nga wa gyud malangit si Santa Maria kay diha sa Biblia sa kung saon niya likay naa mo jud na may unsa lagi ako punta nang usin mo klaro lang kung nabay mabasa sa Biblia nga si Maria ni sakag langit kaysa kung pagkabalo man gud na siyang sisisi unsa man ang naasa sa sulat ni San Juan Revelation 12:1 kinsa man ang bayana dia. Uy, naunsa man wa may Maria gisgutan dia Tawhan mo na. Wa mo tanag nabay Maria nga gisgutan. Kinsa man ang bayhanang nagbistig puti, kanang nagtunog og bulan, nagbistig puti. Nya nagtunog din sa kabituon. Kinsa man na? Katawan man na gapo. Kasi gingon mo katawan. Nakita kong usa ka babae, usa. Pagani si Michael maguna di man literal nga si Maria.
O di Bot-bot ang mga. tata lang sakyan na to nga dili na si Maria ilaho sa 5 unsay nabasa nimo 5. Unsa may giingon sa 5 katong ni kalagyo siya? No, basa lang 5 dia kay kanan 5 sumpay ginas okay. 1. 5 sa Sa Revelation. Revelation 12:5. Sa atong tanawon. Unsay nakabutang? Kay sumpay mo ginanang 1, sumpay mo ginas 1. Revelation 12:5. Okay. Og siya nanganak og lalaki nga mao ang nagahari sa tanan kanasuran pinaagi sa ulisi nga putaw. Oh. Kinsa man ang nanganak? O kinsa man ang nanganak og lalaki nga magari? Ang katawan lagi na nga mo ang Israel ang sa kaliwat sa Juda. Lagi kinsa lagi sa katawan lisod bugay ng Israel manganak og lalaki giun sa pag-anak sa Israel na nga nasod ba ng Israel? Limingon kag katawan alang-alang pug tanang katawan sa Israel nanganak ng lalaki nga magari binuang. Bro, ang kaliwat kaliwat sa Israel. Kinsa sa kaliwat sa Israel nga nanganak og lalaki nga maghari sa tibuok kalibutan? Mag-anak dili man na literal nga gianak, bro. Ang No, kana gingon na o nanganak siya batang lalaki nga magari. Kinsa nang batang lalaki nga magari dia? Mo lagi na ang gingon nga gianak, wala naman gianak mo dili migawas diya sa kaliwat sa Israel nga mao kinsa nang gianak nga lalaki dia nga magari? Kinsa na? Si Jesus Christ lagi na pero wala lagi ka Si Jesus Christ asaman siya gianak ni Ellen Goldwhite o ni Santa Maria. Gianak siya sa kaliwat, kay kaliwat may gisgutan na. Ako pa ba si Jesus Christ asaman siya gianak, asaman siya na imong tao. Ni Ellen Goldwhite o si Santa Maria. Asa man may kuha ng verse, bro, ang gibasihan nimo? Namutana lagi ko. Dili kay ang imong pangutana mo nimo, imong gisagol ang kanang gitawag ang Revelation o ang gitawag og Mateo mangusura siya matungod sa history mo. Diba? Ang Revelation 12:1 ningon kag dili man na Santa Maria katawhan man na. Kung atong ilahos dahil nagbasa sa 5 nanganak kay ng bayhana og batang lalaki nga magari. Ang akong pangutana kinsa man ang bayhana nga nanganak og batang lalaking magari? Ito ba kamantika na, bro? Ang babae dia, bro, nagsimbolo na isa sa katawhan sa kanang Wa ko mangutan nagsimbolo ba na? Wa ko mangutan nagsimbolo ba na? Kinsa nang bayhana nga nanganak og Kristo? Mo gani ako tuba gani katawhan lagi na siya. Ang giyon ka, katawan si ang tibuok katawan ang anak og Kristo. O lagi bro kay dili mo ko na siya literal nga paghisgot nga ang babae si Maria agad dili man na mao. Ang simbolikal mo ko na bro, dili na literal. Mo na nga ayaw pag-ingon nga kung nay babae nga nanganak si Maria dayon. Wala dili, butang na lang to simbolikal pero kinsa man ginagbayhana nga nanganak og Kristo? Si Ellen Goldwhite o si Santa Maria? Sa kana pala nga pangutana bro, palasi mo guna ano man, wa may Maria. Palasi ka di matubag. Dili batubag mo guna niya ang imong pangutana man gud naabot ang Ellen G. White, si Ellen G. White wala pa na. Wala bro. So sunod na lang bro, sunod na lang ko mangutana kay gabi na kay bro. Kay mora Japon mangutana ko, moingon naman Japon kag palasi. Mora to bro, salamat kay bro. Ay sa kay mangutana pa ko sa imo. Unsa may yung pangutana? Oo, pangutana na ko sa imo ba kanang inyong gitawag og mga pare ba? Mga balaan na siya dili. Nay, kung magtinarong kasi yung pagkapare, mabalaan ka pero di ka magtinarong pareho di kang no, mo explain ko. Ayaw kung sa pawi kay explain ko na unsa man kang lahi man imong tubag. Ako pangutana man god, balaan ba na sila o dili? Wala ko lingon na magtinarong. Sa mga pagtinarong. Nay balaan na po'y mga dili balaan. Kay kato mga pari nga nabalaan para nang St. John Maribani, kato mga silang St. Agustin, mga obispo man to, silang St. Thomas Aquinas, mga nabalaan to, pero kita kag pari na impierno, si Martin Luther, o man nagtinarong siya pagkapari, di mo nang tikanggang si impierno. Kung ngayon kag mga balaan ba, magtinarong ka da, mahimo kang balaan, pero nagpare kas Katoliko kay magserbisyo unta kas Ginoo pero gabinulastog ka. Kauban yung Martin Luther itagak si impierno. Bro, asa man mabasa sa Biblia bro nga mga pare nahimong mga balaan? Kala imong pahinganlan karon. Di kanang naa sa Biblia sa gipadayag 5 Gs gingarian sa mga pare. So dito sa langit di mo gingarian sa mga pare.
Unya wa mayawa nga tuas langit. Di katong na langit na gito mga balaan gitong na dito lisod pod. Kanang Diba, ako mo ningon si San Pedro nga kamo mga harianong pari o mga balaan ba? Unsa man mga pari day mga demonyo din ang mga pari. di ako ipalop na ko ba? Bro, ipalop na ko ba? Kanang giyon ang mga balaan nga mga pari tuwa sa gingharian sa langit. Karon, ang gipangyaw-yaw nimo nga mga pari ba naali na sa langit day kay mingon nga mga balaan na. Depende nimo kung itaga kag impierno parang Martin Luther, di ka malangit pero magbinuotan ka malangit juga. Bro, unsa kay tinuod sa inyo bro ang balaan patay buhi? Na ay living sense na po'y katong nangamatay na nga nalangit. Ako na i-direct lang ako ang pangutana bro. Kini gwapo ni nga pangutana. Kana si Father Darwin balaan dili. Nagbalaan pa lang mo bitaw ning kaming mga Katoliko todo serbisyo gid mi sa among simbahan kay para mapansin mis Ginoo. Mao nang aron dugang ka santo sa among kinabuhi, uban manulod pagka pare, manulod pagka madre, ang uban nagkatikista, ang uban nag-CFD para na mapuslan ta sa simbahan ng gitukod ni Kristo ba nara sa tay gamit. Mo na nga mingon ka nga Father Darwin balaan ba? Nagbalaan pa lang, di mo balaan na. Pero ang iyang pagkapari nga gihuptan, balaan na. Pero siya sa iyang pagkatao, pwede na siya makasala. Kay tawhanon naman. Pero kanang iyang gihuptan nga titulo nga pari mo na'y balaan. Kay ang Ginoong So ningon ka nga si Father Darwin nagbalaan pa. So ibig sabihin hindi siya balaan. Sa iyang pagkatao. Pero ang iyang gihuptan nga kanang papel, isip pagkapari, balaan na. Murabag Santo Papa ba? Mingon ka nga, balaang amahan, Holy Father, Santo Papa. Nga nung nakasala lagi si Pope Francis, kung gutang talang. Ang si Pope Francis, of course, tawhanon, makasana. Pero kanang iyang titulo nga iyang giawiran isip, kanang gitawag nato nga mo'y ni dumala sa simbahan mo na balaan. Kasi si Kristo mo dyan nag-imo, anak. Mo na tawag nag-Holy Father. Dili, ang Holy Father, ang nangatungdanan, anak, kung makasala ka, walay labot ang kanang imong titulo nga imong gihawiran. So for example, kanang si President Bongbong Marcos, ang iyang pagka-presidente, di na mawala, presidente na siya, pero kung makasa siya, dili ingon nga nawala ng pagka-presidente na, pero ang siya lang mismo nga nangatungdanan sa pagka-presidente, maulay nakasa. Naraguna ka sa yun. So bro, kanos ama na nga inka nga dili pa siya balaan kun dili ang balaan siya ang iyang katungdanan isip ko sa kapari. Akong pangutana sa imo palop bro. Kanos ama na siya mahimong balaan kana si Father Darwin sa diyang mamatay na? Inig kamatay niya hukman sa Ginoo kung nasa mga nahimo nga mga matarong dili sa simbahan mo na gitawag natog individual judgment. For example, kanang no. Individual judgment nasa Hebreano 9:27. Lagi, di na siya mabalaan. Ayaw sa. Pag ko na human, mo conclude, magaday. Sige. Hebreano 9:27. Kamatay ang tagsa-tagsa o gunahukman sa Ginoo. May mga Ginoo nga, unsa may hukman sa Ginoo? Sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 6. At 6, banado 6. O kay Biblia diri. Nga, tawag aning ni ang hukman ta sumala sa binuhatan. So kung hindi kamatay nimo ang imong binuhatan, daw tandi mo na hukom nimo, pero hunon juga. Pero kung maayo kag binuhatan sulod sa simbahan, andi, well, go on, langit ta. Ngano dili? Ana. Murang diri palang daan sa kalibutan, ipaghimo ang tao para unsa may purpose. Dili dekorasyon, kun dili aron mo alagad tas Ginoo. So para dugang kasanto sa tong kinabuhi mo nang maniguro tag serbisyo sa iyang simbahan. Ang uban ga pare, ang uban ga madri, ang uban ga kaabag, ang uban gikan sa laing sikta ni balik Katoliko kay aron lang gyud nga masalbar ang ilang kalag sa kalautan. Ano ba? Muna siya. Bro, ako iparong pangutana ha. Ang punto ni ang imong gusto ipaabot nimo nga ang mga balaan nga matay dili way balaan nga buhi, ana. Di, bro, wala ko maingon nga way balaang buhi. O way balaan nga mga kanang buhi puros patay. Depende na bro. Depende na. No. Ano man ko ganina nga ang mga balaan na ay living saints napoy katong nangamatay ng nasantos. Si Mother Teresa day wa pa to namatay sa unang gideklarar man to nga the living saints.
tungod sa iyang mga buhat nga makasantos. Bro, Munang kapo. makaingon jud ta nga balaan jud ni tawhana o kilabi buhat. Munang ang simbahan mo deklarar gid ang simbahan the living saints. Daghan ba ang gipagdeklarar sa una sa simbahan nga buhi pa lang gisantos na. The living saints ba mo nang inikamatay nila automatic canonized dayon. Bro, Nya kapo. kanang inyo ha kay questionable man inyo ha nga upaw na lang ninyong pastor binakak kadto diron wa pa magyapoy na santos na yung simbahan. So Bro, bro, kapo. salamat sa panahon bro ha kay sunod na Ay, punta sabi bro ko, kanang ay saba kay opo ko nakasabot pagayo sa imong saysay. Ningon ka nga si Padre ano? Darwin dili balaan. Kay ang iyarang Oh. ang iyang sana katungdanan mo'y balaan. Di ba ningon maka si Padre Darwin dili balaan, di ba? So ibig sabihin ba wala kung mamatay na siya usa na siya mabalaan. Ana, dili pa punta magkaingon nga usa balaan. May balaan ang tao ana kung balaan na jud kang nasantos ka under investigation na sa simbahan mo nang kung gusto ka papanalitan karon gusto jud ka nga himuon nimong santos si Father Darwin kung katoliko ka. Magsubmit ka report dito sa Vatican sa causes of the sins. Nga kanang tawag aning ni ang kadalang hakin ako'y replyan sa bu. sige bro. Sige, Panalitan bro. karon, panalitan karon namatay simba ko lang nga namatay na si Father Darwin kay nabutas ka tigulangon. Nakitang tao mamatay ang gid ta. So kung gusto sa iyahang kung gusto sa taga Bohol nga imuon sa santos tungod sa iyang mga buhat nga kanang naasud sa buhat nga ngayan nga isantos. Muna ang mga tao sa Bohol labi na tong na-under sa iyahang parokya sa diocese mo-submit na sila dito og kanang mga report about ni Father Darwin, mga kaagi, istorya, tanan-tanan, mga files. Muna minintag mahala dyan kay ning ano, magsantos ano, kwarta, gasto dyan na. Kay paggama, palas papel, pagadtos batikan, di na yung babaklay ni mo. Pag-abot ito, basahon na sa kanang causes of sins, congregation, kung ang imuhang ginabuhi, pasado sa kanang gitawag na to nga pagkabalaan mo nang tawgon ka og servant of God. Pero kung naakay bikil gamay ay namatay to kay napusilan nga naman nangawat og manok awa di causes of oy may tabo ni mo ng servant of God ka kay nangawat mo digig manok. So dito na din na pag servant of God ka padayon ng dugay pa na mo man kay imbestigahan pa ka na daghan pa ng pangayon nito magulat pa na sila na bakay milagrong nahimo nga ni intercede ka dito tinuod kang nalangit kay munang daghan ka na sila tao imbestigahan ana ikaw brad nganong kaingon man kang gimilagruhan ka ni hikap ra kos lubong ni Father Darwin na ulian mag-ako ang hubag slubot ana ba so imbestigahan ya wala igatambal ako ani wa ko kuan ana then or na ako'y sakit brad na ulian man nga muyo ko ni kuan so mo nang diha makita na to nga mi-intercede jud ka dito sa Ginoo na akay connection sa Ginoo so nara jud ka sa langit mo na nga i-canonize na ka ngaymoon kay santos ana na siya. Di kay ingon mo para ninyong nasantos namin ano man nagtuman mi sugos Ginoo Hesus Ginoo ko. So ikaw bro, kana dili ta ka pa Darwin sa imo na lang. Sa ikaw sa imong kabahin nimo karon dili ka balaan. Ang kuan ang pagkabinunyagan ako as pagkakatoliko, solid katoliko. Unya kung moingon tag balaan ba? Karon kay natagak man ko sa sala. So, ang katong pagkabinunyaga nimo kanang maputol lang imong naray imong bunyag di na mawala pero naputol lang imong connection dito sa Ginoo tungod sa sala. Unya kay di naman pwede mo naog si Kristo diri sa kalibutan aron maglansang na pud sa cross kay nakasata. Unsa may buhaton aron mawugtong tabalik sa Ginoo, maka-avail ta sa salvation. Mo nang naikumpisal. Mangumpisal ka sa simbahan diha sa mga kaparian. Kay bitaw giingon ang atong Ginoong Kristo diha sa Juan 20:23 kung ang sala inyong pasayloon diri pasaylo na sa langit ug di inyong pasayloon di sada inyo pasaylo sa langit mo na resulta mangumpisal so, diba mangumpisal na ka isa paminaw sa kung nangumpisal na ka wa na kay sala so nibalik na pud ang imong relasyon dito sa Ginoo aron mabalaan ka aron masantos ka magbuhat na kag matarong sulod simbahan mo ng serbisyo tamas mahimo mo nang uban bisag way sweldo hala sige na lang kay aron mapansin tas Ginoo kamatay nimo ay pagka makaingon nga balaan ka kung naimbestigahan ka sa simbahan. Kung wa ka gipaimbestigahan sa simbahan kay walay ni ituboy nimo nga paimbestigahan ka kung nasantos sa manggaling ka nas langit masakay ra ka sa November 1.
all sins di gihandom namo ang mga kaigsuonan namong nasantos ng nanas langit nga wa gipangkanunay sa simbahan kay di lali magkanunay sa santos. Sige. Bro, akong iklaro si mo bro ba ikaw mismo si mong kagalingon. Unsay may tan-aw nimo si mong kagalingon? Balaan ka dili. Dili kay matagat ng tagsala, mabalaan lang ta kung kining magtinarong taning kalibutan na. Nya inig kamatay na to, inig hukom sa Ginoo der ta makaingon nga kanang tawag aning kuan kining nalangit na batag dili under nas investigation. Nga ikaw mismo nga pitan ikaw namatay ka. Ikaw mo makabalog na langit kay dili kay ikaw may nakibaluan na og Ginoo. Nya para mahibaw-an sa diri sa kalibutan nga nalangit na jud ka mo nang daghan kay milagro himuon. Mo nang oy si Rosales kuan daghan kitong milagro tabangan mo nang mapugos na lang og kuan. So bro, mao ra to bro kay gabi na kay bro. Gabi, Brad, gabi.